Karon adlaw sa Lunes sa ikanapulog duha nga semana sa tuig. Ang sugilano ni Abraham nagtawag sa atong atensyon sa gisinati sa mga migrante. Mibiya si Abraham sa iyang yutang natawhan ug sa kadaghanan sa iyang kaparyentihan tungod kay gitawag siya sa Dios sa pag-adto sa bag-ong yuta. Ang mga migrante karong mga panahona mibiya sa ilang yutang natawhan tungod sa daghang mga rason. Mahimong mibiya sila tungod sa gubat o sa pagpanlupig sa mga grupo nga nagbutang sa ilang pamilya diha sa dakong risgo. Mahimong mibiya sila tungod sa makaut-ot nga kakabos, malaumon nga makakita silag paagi, sa pagpuyo nga adunay dignidad. Mahimong mibiya sila tungod sa kadaot sa kalikupan nga naguba sa mga yutang gitikad sulod sa dugayng panahon. Ang pipila mobiya sa ilang dapit ug moadto sa ubang mga syudad sulod sa ilang nasod. Ang uban mulangyaw ngadto sa bag-ong mga nasod nga nag-atubang og kakuyaw ug bisan kamatayon sa ilang pagsugod pagtukod pag-usab sa ilang kinabuhi diha sa bag-ong dapit, naglaom nga makakaplag silag bag-ong balay nga sarang mapuy-an. Sa ngalan ni Abraham o ang amahan sa pagtuo, gitawag kita sa pag-abi-abi ug sa pagtabang kanila nga nangitag kaluwasan ug kahigayunan. Dugang pa, makatingog kita sa ilang ngalan ngadto sa mga pangulo sa katilingban ug mga politiko aron mapaniguro nga ang mga migrante madawat ug matabangan ug nga ang tibuok kalibutan nga katilingban maghago aron mapalambo ang mga kahimtang sulod sa ilang yutang natawhan sa ingon kanang paglangyaw dili diay kay gikinahanglan kundili tungod kay sila mipili o gitawag. Pamalandong. Angayng tagdo nako ang mga migrante. Ako usab lumalabay ug magpapanawman dinhi sa kalibutan. Naamguhan ba nako kini? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigo nagkapituag lima si Abram, mibiya siya sa Haran sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo ug mikuyog kaniya si Lot. Gidala ni Abram si Sarai nga iyang asawa ug ang iyang pag-umangkon nga si Lot, ingon man ang tanan nilang katigayunan ug mga ulipon nga ilang napanag-iya didto sa Haran ug migikan sila paingon sa yuta sa Kanaan. Sa pag-abot nila sa Kanaan, milatas si Abram sa maong yuta hangtod nga nahiabot siya sa balaang dapit sa syudad sa Sikem, ang sagradong kahoy sa More. Niadtong panahona, ang mga Kanaanho nagpuyo pa sa maong yuta. Unya ang Ginoo mipakita kang Abram ug miingon kaniya, mao kining yutaa ang ihatag ko sa imong mga kaliwat.
ug didto nagbuhat si Abram og halaran alang sa Ginoo nga mipakita kaniya. Human niini, mipadayon siya paingon sa habagatan ngadto sa bukid sa silangan sa syudad sa Betel, ug nagkampo siya didto sa tunga-tunga sa Betel sa kasadpan ug saay sa silangan. Nagbuhat usab siya didtog halaran ug gisimba niya ang Ginoo. Unya mipadayon siya sa habagatan gikan sa usa ka kampo ngadto sa laing kampo paingon sa Nigeb. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili aron mahimong iyang kaugalingon nga kabilin. Gikan sa langit midung-aw ang Ginoo, nagatan-aw siya sa tanang katawhan. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gitutok kanila nga mahadlokon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagpalingkawas kanila gikan sa kamatayon ug pag-alima kanila bisan sa panahon sa gutom. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maania unta kanamo, nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig ka tawo, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata? Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig ka tawo? Abi, kuhaon ko kanang imong puling, nga naa may truso sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig ka tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.